Lord. We thank you, Jesus. Salamat, O Diyos. Salamat sa imong pagkamatinud-anan sa among mga kinabuhi, Lord. Hallelujah. Yes, Lord, ang tanan na ginaginawa, muhatod mga pagdayon ng kanimo, Lord. Ang tanan na ginaginabuhi, Lord. Nguyok ko nila kanimo, Ginoo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Biblia so nag-ablihon diya sa Lucas Kapitulo 12 versikulo 22 ngadto sa 31. Lucas 12 versikulo 22 ngadto sa 31. So akong basahin ito. Kunya mingon si Jesus sa iyang tinunan. Mo kini ang hinungdan nga nagingon ako kanino. Ayaw kamo kabalakas sa pagkaon nga inyong gikinahanglan aron kamo mabuhi o mahitungod sa sapot nga inyong gikinahanglan alang sa inyong lawas. Kay ang kinabuhi mas minungdanon pa kaayo kaysa pagkaon ug ang lawas mas minungdanon pa kaayo kaysa sapot. Tanawa ang mga uwa, wala sila magpugas ni mag-ani, wala sila gitigo o kamalig apan ang Dios nagpakaon kanila. Labaw pa kamo kaayo pili kaysa mga langgam. Kinsa pa kaninyo ang madugmakadugang sa gitason sa iya kinabuhi pinagi sa pagkabalaka. Mayto nini. Kung dili kamo makadumala bisan nining gamay butang, anong mabalaka man kamo sa ubang mga butang. Tanawag yun sa pagtubo sa mga ihalas nga kabulakan. Wala sila maggudlay o maghabol alang sa ilang galingon apan sultihan ko kamo nga bisan si Salomon nga dato na kaayo walay sapot nga ingon katahom sa mga sama katahom sa usan niini mga bulaka. Karon gibisbisan sa Dios ang mga sagbot nga karong adlaw niya na apa-apan ugma wala na kay sugdod na man sa hudno. Unsa pa kaha kamo pagkadyutay sa inyong pagsalig. Busa ayaw kamo kabalaka sa inyong pagpangitag kanon o imnon. Kay ang mga tao nga wala magtuo sa Dios kanunay nangita niining tanan. Nasayod ang inyong amahan nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga. Unahin noon pagpahari ang Dios diha sa inyong kinabuhi o magsangkap siya kaniyo niining mga butanga. Magampog tekso nato gito ko atong mga ulong magpil atong mata. Balaan nga Diyos ang dapit sa kabuntagon Ginoo ikaw magapanangin sa pulong karon Ginoo nga among madungog sa among taliwala Ginoo. Andama ablihin Ginoo ang among kasing-kasing among unhon Ginoo nga madinawaton kami sa imong pulong o kini mga pulong Lord nga among madungog mo mutubo pag Ginoo among pagtuog pagsalig kanimo Ginoo ngayon ikaw among Dios ug amahan nga nasayod sa among tanang panginahanglan. Idapit sa kabuntagon Ginoo, amo Ginoo nga gisalikway ang buhat sa mga kaaway nga mga disturbo. In the name of Jesus, hallelujah, tabangi kami Ginoo nga among unong na among pagpaki, makapokus aning orasa sa pagpaminaw sa pagpamati sa imong pulong. Kini imong alagad Ginoo akong gitugyan da kanimong akong kinabuhi kalagong espiritu, ikaw Ginoo maghari sa akong kasing-kasing sa akong unona, sa akong espiritu Ginoo, nga ang mga pulong Ginoo magawa sa akong baba Ginoo dili kini dihog Lord dili kinagikan sa ugalingon nga panghuna kundi dili gikan sa imong gahom sa balaan nga espiritu nga Ginoo magagawa sa akong baba o Dios nga kini magahatag kanamo dugang pangpagtuo ug dugang kaalam ug hebalo diha kanimo Ginoo. Salamat sa imong pagkamaayo Ginoo ang imong mensahe ining buntaga Ginoo mo'y matuman. Ang imong kabuton ining buntaga mo'y matuman Ginoo dili ang kabuton sa tao kundi dili ang imong kabuton Ginoo. Siliyuhi ko Ginoo sa imong hamili nga dugo sa imong Ginoo nga gahom sa balaan nga espiritu ug among gisalikoy Ginoo ang dautan o ang katarong ang gugma linaw nga gikan kanimo Ginoo may maghari ning dapit. Kaya tanan Ginoo among gibalik ka kanimo ang tanang gihimaya pinagi sa mong bugtong anak ka si Jesus, ang tanang mga alagad, ang tanang anak sa Dios maging amen ug atong pakpaka na Ginoo hallelujah. Hallelujah, hallelujah. So kani sa migsoon padayon ta sa atong mga pangwali nga aton ni siya gitimahan o kanang kingdom principle. So ang kingdom principle migsoon ato na siya nga gipalatman
aron ato dun matun-an o atong masabtan nga mingon kag prinsipal migsuon dili gid sa pwedeng wagtangon hinuon atong pangayoon sa Ginoo nga ato paging masabtan ang iyang mga pulong, ang iyang gabuton. So ang una natong giwali migsuon atong miaging mga bulan nga kabahin to sa mga pag-ampo, no? Principles sa mga pag-ampo, yung ikaduha nga principles migsuon atong gitun-an, kabahin to sa principle nga kanang panagtigom, nga dili na to hunongon ang panagtigom. Ingon nga maanak sa Dios adunay panagtigom. So ato pa tumiagi migsuon kabay to sa gugma nga ang principle sa gugma migsuon ana siya sa gingharian sa Ginoo kay ang Dios gugma man muna nga usa sa ka-principle sa gingharian sa Ginoo migsuon nga ang Dios gugma o kita makaton sa paghigugma. Ato miagi migsuon nagtuon sa kita kanang principle sa kanang economy nga ang ekonomiya migsuon but pasabot ana ang tanan nato nga mga panglihok sa matag adlaw may tungod na sa ekonomiya. So sa atong gobyerno, natay gitawag ko ka mga economic managers. So sa atong nga panginahanan sa matag adlaw migsuon nagisgot na sa ekonomiya. So kanang mopalit ka, mobaligya ka, mo trabaho ka, mo dawat ka sa imong sweldo, mo gasto ka sa imong sweldo, ekonomiya na siya. So ato may domingo migsuon nagisgot ka tag talent, no? Nagitugyanan ta sa Ginoo sa mga talento sa atong kinabuhi unya ato ni siya nga palambuon o ginbalik sa Ginoo migsuon katong naay talento nga pulo ka sa lapi nahaginan siya sa pulo ka sa lapi o katong naay 5 ka sa lapi nahaginan siya o kitang tanan migsuon mo atubang ta sa husay sa Ginoo o katong mga tao migsuon nga gitugyanan sa mga bulaton sa Ginoo ministry ang katong tanan migsuon kay welcome dia sa gingharian sa Ginoo. So bato tumegi semana economy. Karon migsuon ekonomiya ra gyapon tong isgutan. Kay mayong tag ekonomiya migsuon, mo ni siya ang buluhaton nga dili gid mahunong. Mo ni siya ang angay buhaton nga dili gid mahunong kay kung mahunong ni siya, mawala gyud ang pagpangalaga nato diya sa Ginoo. So ekonomiya migsuon. So ang ekonomiya migsuon na kani siya kanang mura ni siya kanabitang sa atong gobyerno, naatay gobyerno, naatay presidente, naatay senador, naatay mayor, naatay kapitan, bulahan ang ekonomiya sa atong nasod maplastada sa insakto. So muna sa ekonomiya. So diri pod sa to migsuon diya sa gingharian sa Ginoo na apo tay gitawag og ekonomiya. Nya ato ni sangtunan og maayo, no? Matod pa diri sa verse nga atong gibasa migsuon diri sa verse 22. Iyon diri, unya mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Mao kini ang hinungdan nga nagingon ako kaninyo. Ayaw kamo kabalaka o sa pagkaon nga inyo gikinahanglan. Aron kamo mabuhi o mahitungod sa sapot nga inyo gikinahanglan alang sa inyong lawas. Sa verse 23, kay ang kinabuhi mas may nungdanon pa kayo kaysa pagkaon o ang lawas mas minungdanon pa kaayo kaysa sapot. Kinsa ba kaninyo ang nanlag pagkaon ni Amen? Atong usbon. Kita bang tanan na inanlag pagkaon nga pisikal? Atong pagpaka ni Ginoo. Nanginahanglan kami soon, apan matod pa sa Dios, matod pa ni Kristo sa Mateo 4. Dili lang mabuhi ang tao pinagi sa tinapay lamang, kundi usab pinagi sa pulong sa Ginoo. So kinsa kanato nanginahanglan og pulong sa Ginoo aron kita makakaon ang atong kalag ni Amen. So duha tong pagkaon migsuon, pagkaon nga pisikal ug pagkaon nga espiritual mo ang pulong sa Ginoo. So gindiri. Ngano nga ang Ginoo migsuon dili sa gusto nga kita mabalaka kun unsay kanon. Kinsa na ay bata? Kinsa na ay gamay yung bata? Ha? Tanawa ko na yung bata na balaka pa nagpagkaon. Ha? Magdula lagi na sa gulay kaon. No? Bisan pa nag ambot nagbayo. Dili gini mo na tawgon, dili gina mo kaon magdula lagi na. Unahon ang dula kaysa kaon. Kaysa nakadog ka mag-amen.
Anong kita nga dagko na di manunong pasimba? Unahon mong kaon. Anong kanang dagko ng tao? Di naman makauna sa Ginoo kay unahon yung kaon. Ngano man ginang bata, magdula may bisog na kaon. Ngano ang tao di mag-alagad sa Ginoo tungod sa pagkaon. Manang mingon si Kristo bigsoon ang gingharian sa langit para sa mga bata. Bukod pasabot na ni Kristo bigsoon, ang gusto sa Diyos bigsoon nga tanan nga mong gikinahanglan itugyan na to kaniya. Ang gingharian sa Diyos sama sa bata. Kaya ang bata may gison bisag wala pa ni kaon magsirag dula. Gusto sa Diyos bigsoon kitang mga tao sa mga alagad sa Ginoo. Unahon nyo na ito pag-alagad ang Diyos kaysa pagkaon. Amen. Muna ngayon ang si Kristo nagsoon nga ang giharian sa Diyos para sa mga bata. Kaya ato kayo na nagsoon ang iyang kaatubang ng mga bata man. Pero sambingay ito siya, dili lang sa bata. Kung dili sambingay ito siya, nga kita magtotoo ni Kristo, mahimong sama sa bata atong pagsalig sa Diyos. Mo kini ang hinungdan nga ato basa pag-usapan o niya mingon sa Isos sa iya mga tinundan mo kini ang hinungdan nga pag nag-ingon ako kaninyo ayaw kamo kabalaka sa pagkaon ang iyong ginigikinahanglan aron kamo mabuhi o may tungod sa sakop nga inyong gikinahanglan alang sa inyong lawas. Igsoon kinsa na idundum sa una nga kanang bata kusog magdudulagan bisag ulay panty ulay po. Kanang bata igsoon, imo nang palakat-lakaton, bisag wala na siya na, mulakat ka diha. Magdulo talaga ng bata. Put pasabot na igsoon, ang bata, wa siya sumabalaka sa iyang isanila. Muna nga, ang gusto sa Diyos na igsoon na ang gingharian sa Diyos para sama sa mga bata. Kaya ang gusto sa Diyos na igsoon, mas concern ka sa may espirituhanong kinabuhi kaysa imong mga sakop. Tanawa ko na yung salita. Wala ka mo siguro tapasagdis Ginoo? Makasahina mo siya pasigir ako? Ha? No? Pero sa hinungdan na iso, nga na inanim ang tao. Gede, may tungod sa sapot sa inyong gikinahanglan. Nga nung inanin ang tao may iso, tungod sa sala. Tungod sa sala. Kung iyon hinungduman may iso diya sa Genesis chapter 1. Sa diha nga ang tao may iso wala pa makasala diha sa Ginoo. Wala sila makabantay nga sa hubo din sila. Oh, wala ito'y salita. Wala itabon nilang lawas. Wala sila kabulong hubo din sila. Muna nga, una po yung mga istorya, nga kung wala tayo sala, di kita magproblema kung tagsuot o sa isuot. Kung wala ang sala. Naman, wala man sila ato, wala man sila unahon na, dotan na unahon na. Apan tungod sa salaming soon, kay nanata. Apan dili lang na, giridim na sa Ginoo migsoon, gilukat na sa Ginoo, gikan sa kasalanan, kisa gilukat na sa Ginoo, amen. Pakpakit kusog ang Ginoo, hallelujah. Munang gusto sa Diyos migsoon, nga atong amahan, nga pinagi siya anak na si Kristo, kung unsa gibuhat niya ang tao dito sa Garden of Eden, mahibalik siya pinagi ni Kristo. Gusto sa Diyos medyo mahibalik ka to kung yun sa kita paghimo sa Diyos, kung yun sa pagpaangay sa Diyos ang tao so gusto sa Diyos mahibalik siya pinaagi ni Kristo. O kita migsoon nahibalik diha sa Diyos pinaagi ni Kristo. Kasi Kristo ang pasaguli ngadto nato sa Diyos, siya atong bridge tungod kay ang atong mga sala iyahamang nga gilukat. So muna sa migsoon nga pinaagi ni Kristo migsoon nag-ingon siya nga ato jud yung unahon ang Diyos kaysa mga pagkaon o sa mga sakop.
Matod pa din Migsoon, ang Diyos, take care of your spiritual life. Kita Migsoon, atong atimanon ang atong spiritual kinabuhi. O ang Diyos na Migsoon, ang bahala magatiman sa imong material o sa imong physical na panginahanglan. O yung ba tayo Migsoon? Atong pakpakan na Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Ang gusto sa Diyos Migsoon na ato yung atimanon ang atong spiritual kinabuhi o ang tanan natong panginahanglan, physical man na o material, siya na ang bahala. Munang mayon siya nga ayaw nyo kabalaki ang pagkaon o ang mga sapot sa inyong lawas. Matod sa 23, kaya ang kinabuhi mas menungdanon pagkaayo kaysa pagkaon. So kinabuhi Migsoon, ang imong kalag Migsoon, ang imong espirituhanong kinabuhi mas pinilhon pa na siya kaysa pagkaon. Kanang pagkaon Migsoon, nagkaon ka kanya kasi nagkaon ka na punta bigay mo. Kanang tatoon, gusto mo na ang buka. Ngita na pagkaroon mo ito. Hindi ka malig pa na ito. May snacks po kanya hapon, panyapon na po. Niyapon na po. Mawala ka na siya. Kaya kanang pagkaon Migsoon, temporaryo na siya. Ang gusto sa Ginoo Migsoon, kanang imong kinabuhi, kanang imong kalag, nga dili mawala. No? Kaya ang kinabuhi, so kining kinabuhi Migsoon giskutan din kinabuhi ni sa dili ni sa physical kundi ang imong espirituhanong kinabuhi, ang imong kalag kay ang kinabuhi mas minungdanon pa kayo kaysa pagkaon. So ang imong eternidad Migsoon, ang imong eternidad, ang imong kalag na kinabuhi nga mabuhi hantod sa kahangturan uban ni Kristo, muna importante kayo kaysa pagkaon. Ang uban, mag-away aning pagkaon. Ang uban, dili manghatag ang pagkaon. Ang uban, maglimbong sa pagkaon. Ang ginikanan, mobilin o pagkaon sa iyang mga anak. Nga po yung mga anak mo, bintag pagkaon sa Igsoon. Kaya lagi lami ni pagkaon sa lawas. Apan Igsoon, kung kita nasayod na sa kabutom sa Ginoo, mangyatagon kita sa atong isig katao. Kaya nasayod man kita, kanyang pagkaon na nga pisikal, lumalabay rin siya. Apan ang pagkaon espiritual na umpulong sa Ginoo, bulungtad siya hangtod sa kanturan. Muna ang gusto sa Ginoo Migsoon na una na ito pagkatiman ang atong kalag, atong espirituhanong kinabuhi. Nga naman, aron kita Migsoon makapokus sa pag-alagad sa Ginoo. Kasi ginahan mo focus sa pag-alagad sa Ginoo. Amen. Pagpaki ang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Muna gusto sa Ginoo Migsoon makapokus sa kalagad kaniya. Muna nga iyat ang gitudloan na ayaw nyo unaha ang mga pagkaon o mga biste. Kaya kung imo na unahon Migsoon, mawala dugas pag-alagad sa Ginoo. Hallelujah. Mawala dugas Migsoon. So muna siya nga gusto sa Diyos nga mapokus ang pag-alagad sa Ginoo. Ang ikadaw Migsoon, trust God provision. So atong saligan ang Diyos nga siya mag-provide kat sa panginahanglan. Matod pa diri Migsoon sa verse 24, tan-awa ang mga uwak, wala sila magpugas ni mag-ani, wala sila itigumanan o kamali, apan ang Diyos nagpakaon kanila, labaw pa kamo kayong bili kaysa mga langgam. Hallelujah. So kita Migsoon, kaysa mito nga ikaw mas bililhon sa tanang butang ini kalibutan na bigay amen. Pakpakit no. Hallelujah. Mas bililhon pa ta sa mga langgam Migsoon. No? Tanawa, ang mga uwak wala sila magpugas ni mag-ani. Wala sila itigumanan o kamali. Apan ang Diyos nagpakaon kanila. Labaw pa kamo kayo bili kaysa mga langgam. Hallelujah. Sa verse 25, kinsa ba kaninyo ang makadugang sa gitason sa iyang kinabuhi? Pinagi sa pagkabalaka? May ito niini? So, wala di makadugang Migsoon sa kinabuhi tungkol sa kabalaka. Provision Migsoon.
kita may igsoon, gibuhat ta sa Dios nga wala ta pasagi. Kisa nagtuo nga gibuhat ka sa Dios unya ang Dios na nagiandam para nimo gyud. Atong pakpakan og kusog ng Hallelujah. Sa wala pa ka matawan ni kalibutan na igsoon, ang Dios na nagiandam para nimo. Dili kaniya pagutman. Pastor, ano man pastor nga nakaistorya mo kag iyanana. Imong basahon ang Genesis chapter 1 na igsoon. Ang Genesis chapter 1 hantod sa pagtapos sa chapter. Gibuhat sa Dios tanan ang bulan, ang yuta, ang dagat. Iya ikatulong adlaw igsoon nagbuhat siya kana mga kakahuyan, mga langgam, hayop, tanang igsoon gibuhat ta sa Dios. Ang ulahi niya gibuhat igsoon tao. Mo kani pagpamatod igsoon, wala niya buhata ang tao kung walay makaon. Wala niya buhata ang tao igsoon nga walay giprepara. Gibuhat sa Dios ang tao igsoon, kumplito na naana siya. Pastor, nawala lagi. Ison, nawala siya tungod sa sala sa tao. Apan ang tanan nga nangawala ison, i-claim siya pinaagi ni Kristo. Tinuod na, Pastor? Tinuod na. Kasi mo tuo nga ang tanan nga wala mabalik nimo pinaagi ni Kristo ato pagpaka na Ginoo. Nganong nawala, Pastor? Di ba nadungog sa mga istorya sona? Nga ang mga yuta sa ato ang mga katigulangan gibaligya lagi pa usa giilis bunsoy nawala tungod sa sala kay lami kay bunsoy siya nakahunsoy nga sikat sidlak do sa porunsi di gibailog yuta nawala kay son gipamaligya ang mga yuta nga naman ano gibaligya ang yuta lagi pagkulit ang kwarta. Kaya ang kwarta ay samot na kita sa una nga uso patong bagdok ay alay pagkadali ang mahuro. Kinsa may nadato. Pagkatong nakalit kita. Nawala Nixon. Apan sakti na Nixon, mawala ko siya nga pisikal ay importante nga imong spiritual hardin sa Ginoo. So man hinungdan Nixon nga nawala. Ang katong giprepara sa Ginoo sa imo nga pisikal nga material nawala siya tungod sa sala. Apan ang atong spiritual Nixon, ang atong relasyon sa Ginoo nihibalik tungod kay kita girdin sa Ginoo. Gilukat sa Ginoo. Muna nga i-claim sa Nixon. Ang Diyos na giandam para nimo. I-claim na siya. Sa wala pa kamatawad ni kalibutan na nagsuon, adun na giandam na si Ginoo sa imo. Pastor, gamay naman kayo na ako. Isa na iskalibo niya. Takot na kayo iskalibo eh. Takot na siya. Pero kung imo una-unaon sa kalibutan, gamay na ako sa kalibo, kaya hindi pa mo para rin mo ito abot, gamay na talaga sa kalibo. Pero kung nakakay wisdom sa Ginoo, kana sa kalibot ako na siya. Hinahinahig ampo na sa Ginoo ang tanan nga nangangawala tungod sa sala, hinahinahig nagbalik. I-claim na sa Exod, ayaw tanawa kung unsay naa sa imong posisyon karon. Ayaw tanawa ang mga sirkumstansya sa imong kinabuhi. Kundi imong tanawon nga ang Dios gibuhat ka sa Dios ug duna sa giandam para nimo. Importante ka na sa Nixon, labi na sa mga ginikanan. Isang kamot sa mga ginikanan na dihan na mga anak, isa, importante ka na pagtuha Nixon. Importante ka na siya. Kaya ang pagtuho mo isip ginikanan, mo po na yung pagtuho sa imong anak. Madungog mo na. Kung magsigay kag ingon sa iyong panimalay, nga wala kay kwarta, hasta ang imong anak wala po na kwarta. Hindi ka na po niya. Maminyo na siya, mingo na po na siya mga anak, walay kwarta. Mga po na siya, may walay kwarta.
Kung ikaw imong istorya nga to sa imuha nga anak nga nataw tang pobre, matod pa nila, mamatay pa kung pobre. Isoon, kung imo na sa istorya, mo po na i-istorya sa anak nimo. Mo po na i-istorya sa iyang anak, sa imong mga apo. Ang resulta, parehas. Kabot pas Ginoo dili. Dili na kabuton sa Ginoo. Dili ta mag-inject og kanang mga pulong nga dili makadasig sa tao. Dili ta mag-inject og kanang mga pulong nga dili align sa Biblia. Kundi ato ibutang sa una sa bata igsoon ang mga pulong nga mga langitnon na pulong. Kung muna iya ikinabuhi, muna mabutang siya nga nahon na, muna mabutang siya kasigkas. Sa gagmay mga bata igsoon, kasi nagagmang mga bata ang amen. Ina dyan kanunay na imong bata, buwapa kayo kaday. Og malaki magalang imong anak, buwapo dyan kayo kado. Og mababae imong anak, butan kay kaday kay kanang kusog ka manghugas. Bisag wala ko na hugas. Kay mabutang na siya ano na nga ang hugas, butan kay kaday kanang hugas, manghugas na siya kadugan. Pero kung magsikag ingon nga awam jud ka manghugas, di gyud manghugas. Mamaya madung magbinon ka pagka maldituhan jud madung, liwat na kas imong apuhan. Maldito jud imong anak kay katako. Mamaya na dungo. Igsoon, atong hinahinayan o deklara ang pulong sa Ginoo, kuno sa ang mga pulong diya sa ginirian sa Ginoo. Atong pakpakan na Ginoo, hallelujah. In Jesus name, hallelujah. Sinana sa igsoon, bulahan, ato jud nga sinati, may balik ka nato igsoon ang tanang nangawala. May balik na siya. Pinagi sa dom sa balaan nga espiritu. Pinagi sa pulong sa Ginoo. Ano na ginanamo nga testimonyo migsoon diri kabahin sa mong pamilya niya na ako na balik ang istorya kay kabahin magud sa to agod niya kuan kani ato ang mensahe bago lang jud ko nakadung ani pod wala ko kadung so na nakadung ani dito na lang mga pamaigsoon nga rin diri ya daghan jud kayo mga silingan kuno miingon sa una pagkasayang aning anak talino kay magkuyog silang dalaga sa una pila upat sila magkuyog. Atulo, kay si Manang Meril, nauna mas Manang Meril og minyo. Atulo, si Miriam, si Bernard, si Joseph. Linggo mga silingan ng pagkasaya nga, ali mga kalino. Mga guwapa man unta, pero magpangitag asang bulo na yung nakampo. No, bago lang ako na doon po ito nangyari sila. Ina. Pero ikson, ayaw hunong. Ayaw pamatia ang istorya sa kalibutan. Pamatia ang pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo mingsoon, matut pa sa Biblia, siya ang tag-iyas ng buto. Kinalang mingsoon nga dato kita sa pulong sa Ginoo. Kung ang pulong sa Ginoo maghari sa mong kinabuhi, mo gani makapausap sa mong kinabuhi ang pulong sa Ginoo. Ayag puyo pinagi sa opinion. So ba? Kundili puy ang pulong sa Ginoo. Ako naman ang istorya diri, pero ako lang sa palikod. Matod pa atong naay tulo ka lugar nga gagian sa kanang anak o kanang amahan. Yagikan sa kalugar. Primero ni sakay sa karabaw ang anak. Pag-agi na sa kabarangay, ningon to taga barangay. Naunsa po ni anak ka. Siya ni sakay, ang amahan niya gipagutos. Huwag po angod ning anak ka. Pagabot sa sunod nga barangay, ang amahan mo ni sakay. Ang bata na po, ang anak na po nagutos. Ningon tong barangaya. Kapag kaway po angod yung amahan na. Siya ay nagsakay, ang anak pagutos. Pagabot sa unahan, ang karabaw, wala yung kasakay. Nagutos na sila duha. Ningon na sila, naunsa po ng amahan na, huwag sakay karabaw. So, ang imong kinabuhi ay magpupuyo sa opinion sa iba. Kundi ang imong kinabuhi, puyi ang pulong sa Ginoo. So muna si Migsoon, gusto si Diyos Migsoon nga musalig kita kaniya, kay diha kaniya Migsoon,
aduna na giandam para kanimo. Wala ta gipakatawa ni kalbutana nga iyang biyahan. Kun dili na sa giandam para nimo, na sa giandam para nato. Kini iyong alagad. Dili kini kaya nga naa jud kabalaka. Apan ang kabalaka may suon kung makadayon ta sa mga pagampo sa pulong si Ginoo, kanang kabalaka mawala sa pulian na siya pagtuo. Sa una, nanam gito ko pangabuhian sa una kung nawala to siya. Apan nagtuo ko migsuon nga ibalik to siya sa Ginoo sa lain nga paagi. Sa lain nga paagi. Hallelujah. So, salig sa Ginoo migsuon, kanang word nga kanmigsuon, kanang word nga abide. Ang ikatulo migsuon kaning word nga abides by God's creation. So, magpabilin ka migsoon diha sa Ginoo kay ang tanan nga creation sa Dios migsoon aduna gisay maayong plano. Tanawa tong kaniha, iya maganing gisayanaan tong mga sakbot, ikaw pakaang dili sayanaan sa Ginoo. Pabilin ka diha sa Ginoo migsoon. Dili sa verse 27 gendre. Tanawa giun sa pagtubo sa mga ihalas nga kabulakan. Wala sila magbuglay o maghabol alang sa ilang kaugalingon. Apan sultihan ko kamo nga bisan si Solomon nga dato na kaayo walay sapot nga ingon kakahom sa usa niining mga bulaka. So si Solomon nagsuon pinakadato na siya sa tibok kalibutan. Apan giyon dire wala sila magbuglay o maghabol alang sa ilang kaugalingon. Apan sultihan ko kamo nga bisan si Solomon nga dato na kaayo walay sapot nga ingon katahom sa usa niining mga bulaka. Kanigdota dai igsoon. Usa may bulak na pinakanindot nga bulak. Nga humot niya nindot kay gitsura sa lamang. Ha? Humot. Kuya, matod pa sa Ginoo, matod pa ni Kristo, bisan si Solomon na pinakadato ng tibok kalibutan, walay sama anak. Nga naman ang sagbot migsoon, sagbot o kaning bulak. Nga naman yung bulak nga nindot jud ay siya kaning bulak. Kaya ang bulak migsoon, binuhat niya sa Ginoo, unya ang nagatiman ana Ginoo ra jud. Naibulak sa kanang tigulan at imunod isa sa Ginoo sa kwan pagbisbis. Oh. Iya mato padre, walay sama ni ana nga sapot. Si Solomon nga pinakadato, walay sama migsuon. Ako yaw sa? Ako nas bukasa. Tanawag yun sa pagtubo sa mga ihalas nga kabulakan, wala sila magbuglay o maghabol alang ilang kaugalingon. Pasultihan ko kamo nga bisan si Solomon nga dato na kayo walay sapot nga inyong katahom sa usan ining mga bulaka. Bot pasabot migsoon, bisa kung saan pagpanganikamot sa tao, dili gid siya kanang gitawag na kumbaga maka-abot sa kanang standard sa Ginoo, kay ang gusto sa Ginoo migsoon nga ang tao magadepende gid sa iya. Walay sama. Si Solomon migsoon, pinakadato na siya. Ang iyang asawa 300, ang iyang kanang kabit-kabit niya 700, ang iyang asawa dala siya kapit migsoon diabot og 1,000. Si Solomon siya pinakadato, pero niingon si Kristo walay sama ni Solomon sa sapot sa bulak. Ano man migsoon, kay ang bulak nagadepende ra gyud sa pag-atiman sa Ginoo. Ikaw igsoon, kung ang imong kinabuhi magdepende rin ka sa pag-atiman sa Ginoo, mahimuot yun ang Ginoo. Atong pakpakan na ginahuli.
Abot pa sa puta na migsoon. Kitang tao, maningkamot ta. Apan ang imong pagpaningkamot migsoon, unaha jud ang Ginoo. Kung kanang imong gipaningkamutan, iya bang kubuton. Si Salomon migsoon pinakadato. Apan matud pa diri. Wala bisan usa niana nga sama sa bulan. So, ang ato ay pagpaningkamot migsoon, diha sa mata sa Ginoo, wala ra gid ni siya kung wala siya sa imong kasing-kasing. Munang dili kini ta angay maibog. Isa man maibog na imong mga silingan na daghang kaing lumbit. Ha? Napay naibog diha ato mga silingan na kaing lumbit. So, kung naibog ka, review ka ang imong nauna. In Jesus' name, ikaw naibog, pahawak ka, di ka kaputos mo. Kaya ang tao may igsoon nga doon ay kaibog, at doon ay kasila sa mga butang sa uban, maningkamot po na sa siya o galingon, o wala naging panahon sa Ginoo. Nga naman ang kanilang mga tao, makoy ka-istorya. Asto ka-istorya, agapuro po na dumo. Usa ka Kristohanon niya, nagampo sila o kanapalangin. Di palanginan siya, naana sa tubo, naana siya truck. Pag-abot siya truck, nainihinay kumala asipahan. Kay, mapalit pas pisas truck. Problema sa truck. Nainihinay kumala. Niabot yun ang panahon, nagdagan na yung truck, nagdagan yung tubo, nawala lagi simbahan. Nga naman, hasta Domingo, di-apil mag-atiman sa yung tubo, hag sa iyong mga truck. So inana sa Migsoon, matod pa diri sa itong nabasa, bisan si Salomon, walay sama niya. Apan Migsoon, kung unsa imong kahimtang karon, dayiga Ginoo sa imong kinabuhi. Atong takpan. Hallelujah! Bisag unsa imong kahimtang Migsoon. Naatas pagpaningkamot, apan sa imong pagpaningkamot, pag-ampo jud sa Ginoo. Ayaw pagpaningkamot nga mayon ka nga, ako ning buhaton kay gibuhat ko sa uban ayo. Pasin na isa man ay mga bigal ro. Uso ni ro iuuso man ni ro mo buyag baboy. Bisag barato kay baboy. No? Kami po na pumili na baboy niya. Pero siguro nga na nga kana ato pagpuling baboy dili suit-suit. Siguro ha doon, na kanang imong pagbuhat nga na gigayahan siya kas Ginoo, nananhid ka sa Ginoo. Kaya kung saan yan may tabuan na, may ka nga, mag-uol ka. Agi dili pa na posilingan, dili pa tabuan. Kanang imuha giligson. Kaya bulag kung saan may tabo, imuha man na siya, ug ang Ginoo, so wala problema. So sa tanan na mo buhaton igsoon, unaha jud ang Ginoo, pananghid gid sa Ginoo. Kay bulag ko sa imita po ana, makadayag ginagapo ka sa Ginoo. Na ko istorya nga na wala ko kalipti, istorya Brad Jundre. Isa na kailangan Jundre, isang kapatid. No? May istorya na imediri ana mag-prayer meeting midiri Miyerkules. Ngayon siya nakaton siya nga ang tanan butang nga iyang pagabuhaton mangin sa Ginoo, mangampo sa Ginoo. Kay bulahan daw sa imong tabuan na makapadayon daw kalagad sa Ginoo. May income man nagsawala, mapildi man na siya o muginan siya, may problema. Kaya man gitugyan sa Ginoo. Ang pagtugyan sa Ginoo migsoon, pwede siya muginan siya, pwede malugi. Ang laktod kay istorya kay imo man sa gitugyan sa Ginoo, dili sa luginan siya, malagad ka sa Ginoo. O muginan siya, alagad pud ka sa Ginoo. Ano sa kumay? Ya kana kanong lugar reda balahaan na diha. Kani giniba siya ron bahaan mo na. So sa iyang pagtanom sa umay, tugyan sa Ginoo, bahaan ni aw dili di mo uhay. Pero walay baha, amo uhay jud siya. Na kay wala man bahay, di na nagkaguhay atong pakpakan na Ginoo. Kumuna siya, wala sa tulong sa ako, daghan mo uhay. O wala ka uhay migsoon, walay na ani.
Sa may tabo, mga lagad ka po sa Ginoo. Ano man, nanangit po sa Ginoo. Itugyan man sa Ginoo. So inana ang atong kinabuhi migsoon sa atong pagpaningkamot, atong itugyan sa Ginoo ang tanan. Bula, kung sa may resulta ana, ang imong kinabuhi magpabilin diha sa Ginoo. Hallelujah. Dito sa 28 migsoon. Kung gibisbisan sa Dios ang mga sagbot nga karong adlaw, aniya pa apan ugma wala na kay isugdod man sa hudno, unsa pa kaha kamo pagkadyutay sa inyong pagtuo. So, atong hatagan migsoon o kanang gibugaton atong kinabuhi, atong hatagan og balyo ang atong kinabuhi. Kay kita migsoon mas bugat ang balyo kaysa mga sagbot o sa mga tanom ining mong kalibutan. Kaysa nagto nga ikaw mas pinilihon ka sa Ginoo kaysa mga sagbot ng gamer. Pakpaki ang Ginoo, hallelujah. Mas pinilihon kay soon kaysa mga sagbot. Nga ang sagbot kaniming soon, inigogma o imo lang putkon malaya ra man siya. Apan yatiman siya sa Ginoo. Kung gibisbisan sa Dios ang mga sagbot nga karong adlaw niya pa apan ugma wala na kay sugdod man siya sa hudno, unsa pa ka kamo pagkadyutay sa inyong pagsalig. Pagkadyutay sa pagsalig. Pastor, usa man istorya ang dyutay pagsalig. Kasagaran, mayon nga mga 2 ka semana o malabot o sunod bulan sa asa na kita pito bukas ani sunod bulan. Alam ba? Ngunit tutay ka ba? Asa na kita pit bukas ani sunod bulan. Kulang pagsalig migsoon. O sa may imong kabalakan sa bulan, o sa may kabalakan mo sa tuig. Gibisbisan sa Dios ang sagbot. O ikaw igsoon, mas bililhon diya sa Ginoo kay ikaw adunay eternidad. Ang sagbot migsoon, giatiman sa Ginoo nga ugma og imo na sampot kon malaya na siya. Ikaw igsoon, ibutang Diyos imo na ibutang Diyos mong kasing-kasing nga binilhon ka diya sa Ginoo kay ikaw adunay eternidad, sa may eternidad. Kanang eternity kanang walay katapusan ng kinabuhi. Binilhon ka sa Ginoo igsoon. Muna nga, dili kita pwedeng angay mag-away tungod sa utlanan sa kahoy. Mga tao mag-away, magpatay ng utlanan kay gitaga sa silingan. Ayaw igsoon. Dili man na eternidad. Temporary naman na siya. Mag-away aning utlanan aning saging kay gitaga atong silingan. Iya ta igsoon ang saging bala, ganahan mo siya. Amen ba igsoon? Kung nagtanong kag saging, iya gitaga sa isiling mo silingan kay gatuo siya nga utlanan, iya ta ganahan siya. Ayag away. Dili na eternidad. Inigog ba na malaya na siya. O dili ka mo na tagto na sa ginga, sunod bulan na langgam na magkaonan. Mawala na siya. Dili na eternidad. Ang importante migsoon ang atong relasyon sa isig katao kay eternidad siya. So, gibisbisan sa Ginoo migsoon ang sagbot nga isugnod ra ikog ba pagkagamay sa inyong pagsalig sa Ginoo. Hallelujah. Ngayon pagya migsoon nanginaota nga ang atong pagtuo sa Ginoo, atong pagsalig sa Ginoo mulambo na gyud. Kasi nilambo na sa pagtuo ni Amen. Pakpakan nato ko sa Ginoo. Hallelujah. Kung mulambo na imong pagtuo, pagsalig sa Ginoo migsoon, anang higayon na, muna na sa higayon na wala na gyud magkaulang kaniyong pagalagyan sa Ginoo. Hallelujah. Kay gibuhat ka sa Dios migsoon sama sa iyang imahe. Espesyal ta diya sa Dios migsoon. Hallelujah. Ngayon din sa 55 migsoon, atong balikan ng 25. Kinsa ba kaninyo ang makadugang sa gitason sa iyang kinabuhi pinagi sa pagkabalaka? May ito din. So ang kabalaka migsoon dili gid siya makadugang, dili makatagkayo. Kung dili ka mo makadumala bisan niining gamay butang, nganong mabalaka man kamo sa ubang mga butang? Ambot pasabot ani migsoon,
Ayaw na guna-una pagdagang mga butang. Kinsa may na mga kabalaka may amen. Wala dyan may kabalaka diyan. Haos ko ito punta na. Kinsa na yung mga kabalaka diyan may amen. Pakpakin din mo. So, na dyan ang kabalaka. Tao pa mata. Ay, ganyan siya. Pero, pinagi sa pulong sa Ginoo, gitudluan tagpagsalig. Bulan ang kabalaka, dili sa may magkari, kundi ang pagsalig. So, kinsa man kaninyo ang ganahan nga inyong kabalaka budak pa? Wala po sa. Kana bang ganahan ka nga kanang kabalaka budak pa? Di ba wala? Isa may ganahan na mas ganahan pa kada kong problema kasi ganahan akong problema. Di ba wala? Kasi ganahan nga walang problema mag-amen. Pagpake ang Ginoo. Kaya naman masih makapangandoy mga butang. Ang pagpangandoy sa mga butang makahatag ng kabalaka, makahatag ng problema. Ha? Kung ganahan ka igsoon nga ang imong kabalaka gamay ra, ay naguna ang mga butang panglahi kaya matupad diri. Kinsa ba kaninyo ang makadugang sa katas-katason sa iyang kinabuhi pinagi sa kabalaka? Umituod din ang kabalaka igsoon dili kita sa makahatag kayuhan. Muna nga og magsige pataghisgot ang mga butang ng mga dagko kay mga butang mosamot kadako ang kabalaka. Mahimutan gid igsoon nga kanang kasig tao mawala gid sa pagalagad sa Ginoo. Panalitan ron, aduna kay plano nga gitarget sa may target sa tuig. Target nimo sa tuig nga mo palit ka o sa imo paliton. Ha? O sa paliton sa tuig. Sakinan? Saman. Unya kay pag-compute nimo sa imo ang negosyo. Dili man mo abot o dili iapil ang Domingo. Kaya naman kay gusto kabuton na ginansya. Ya kung dili iapil ang Domingo sa negosyo tibok adlaw dili makabot ang imo nga gusto sa tuig. Muna siya nga hasta ang Domingo imong iapil sa negosyo. Ang putana nakapaminaw ka ba ka sa pulong sa Ginoo? Dili lang imong nga Domingo ha, kay pwede jud kami ng pulong sa Ginoo sa gilid Domingo. Pero example ra na siya. Nga na kay target apan dili niyo makuha kung dili niyo hutton ang tibok tuig. Muna ni bisihan sa mga tao. Ang mga tao may son wala sila mabisi sila panginahanglan. Nganong nag-negosyo sila Domingo? Dili dapat pasabot ka tungod sa panginahanglan kung dili nanay target. Na kung dili yapil ang Domingo, dili makuha ang target. Muna nga ayan ang dumagig so dili isa makahatag og kaayuhan ang kabalaka. So kung mangandoy kag daghan, maguna-una kag daghang butang, ang imong kabalaka, ang imong problema igsoon magbugang na siya. Og dili na sa makahatag og kaayuhan. So muna sa klarong istorya ng igsoon. Ya kung ganahan ka nga ang imong kinabuhi malipayon, ganahan ka Nixon nga imong kinabuhi malinawon, kaysa ganahan malinawon ng kinabuhi ng Amen. Pakpakin Ginoo, hallelujah. Muni buhata Nixon, pastor, sige ay buhaton nato para makapahimutan sa Ginoo, mahimutan sa Ginoo. Alagari ang Ginoo. Sa dihang imong alagaran ang Ginoo Nixon, ang Dios ang balaan nga espiritu nga pahinumdum kanimo kunong say angay nimong buhaton. Tudluan ka sa Ginoo, tudluan ka sa pulong sa Ginoo, tudluan ka sa balaan ng Espiritu. Anak, kanimo himo ang negosyo. Anak, kanimo himo ang trabaho. Pinyagan na Nixon, giyahan ka sa Ginoo. O matuman ang kabuton sa Ginoo, dili imo. So, muna si Nixon, ang ayaw nato baton, unahon ginato ang Ginoo. Diri sa 29 Nixon,
Awan to sa 31 mo na itong conclusion. Ngayon rin sa 29. Busa, ayaw kamo kabalaka sa inyong pagpangitag kanon o imnon. Sa 30. Kaya ang mga tao nga wala magtuo sa Diyos, kanunay nangita ni ining tanan. Kinsay magtotoo na, may amen. Ato pagpangit sa Pino, hallelujah, magtotoo. Bantayin yung Minson ha, bantay. Ay namakpak pa kita magtotoo. Adri ho? Busa ayaw ka mo kabalaka sa inyong pagpangitag kanon o imnon. Sa 30. Kaya ang mga tao nga wala magtuo sa Diyos, kanunay nangita ni ining tanan. Kung pasabok ng soon, kanang imong gibuhat karon, o katong gibuhat atong dili magtotoo, kung parehas ra, dili makita sa imong kinabuhi, ikaw magtotoo ni Kristo. Andre, busa ayaw ka mo kabalaka sa inyong pagpangitag kanon o imnon, kay kanisa minson nooy gipangita sa mga dili magtotoo. Kaya mga tao nga wala magtuo sa Diyos, kanunay nangita ni ining tanan. Nasayot ang iyong amahan nga nanginhalan ka mo ni ining mga butanga. Kinsay nagsalig o kinsay nagtuo nga ang Diyos nasayot sa itong pahinahanan ng amen. Una mo ito, papangita niyang kabuton. Ayaw pagpangita igsoon, pinaagi sa tawanon nga paagi. Kundili, mangita ta igsoon, pinaagi sa giya sa pulong sa Ginoo. Kaya ang mga tao nga wala magtuo sa Diyos, kanunay nangita nining tanan. Nasay na yung amahan nga nanginalan ka muna ni mga butanga. Unahin noon sa verse 31, unahin noon paghari ang Diyos niya sa inyong kinabuhi o magsangkap siya kaninyo nining mga butanga. So muna siya itong conclusion nagsuot. Nga ang Diyos nagsuot, nasay bilas imong panginahanglan, akong panginahanglan, o imong panginahanglan, nasay din ang Diyos. Pastor, dili pala dito mangita. Mangita ta. Manarbaho ta. Apan igsoon, kani imong pagpanarbaho, kani imong pagkugi, lahi sa uban. Kay uban maginon, igsoon nga nagkugi o nanarbaho, wala magampo sa Ginoo. Apan ikaw ako, kita magtotoo, nanarbaho ta, nagkugi ta, apan nagampo ta sa Ginoo. Bot pasabot na igsoon, ang atong tandang nagibuhat, atong gitugian sa Ginoo. Ang mga dili magtotoo, ang ilang gibuhat, ila ra gyud ang kagalingon nga kusog. O wala pasidunggi ang Ginoo. Apan kita migsoon, gituluan kita nga atong pasidunggan ang Ginoo. So, sa atong mga gibuhat migsoon, kinahanglan nga ang Dios kay mauna sa atong kinabuhi. Salamat kay Ginoo sa imong pagkamayo sa among kinabuhi, Lord. Salamat nga kining mga pulong nga among nadungog karon. Tabangi kami Ginoo nga mulambo pa, mudako pa ang pagsalig na kanimo Ginoo pinagis imong mga pulong. Salamat kay Ginoo nga imo kami gitudloan sa pagsalig sa pagtuo na kanimo. Nga ikaw gayud ang angay unahon sa among kinabuhi. Ikaw gayud ang unahon sa among kinabuhi, Lord. Ug ang tanang mga butang musunod ra kana. Salamat Lord sa mga pulong nagkato Ginoo amo kini kinabuhi tabangi kami Ginoo nga ang mga pulong nga amo nadungog dili namo kini kalimtan kundi amo kini kinabuhi sa matag adlaw sa among kinabuhi. Salamat kay Ginoo ni dapit sa kabuntagon kato mga pulong nga dili masayang sa matag usa kanamo Lord. Palangili kato mga pulong nga Ginoo nga ang tanan nga niya karon nakadungog Ginoo amo kato siya ma-apply aron makita sa among kinabuhi nga ikaw gayud ang tinuod na Dios nga naa sa among kinabuhi. Kami imong mga anak ug mga alaga. Salamat kay Ginoo kay tanan among ibalik na kanimo ang tanan ug himaya pinaging Kristo ang tanang alagad sa Ginoo nga tupakpakan nga Ginoo.